Si Zaqueo. Lucas Kapitulo 19 versikulo 1, Jes. Misulod si Jesus sa Jericho tungod kay didto siya mo agi padulong sa Jerusalem. May o sa kaadunahan didto nga ang iyang ngalan si Zaqueo. Siya mao ang pangulo sa mga maniningil og buhis. Gusto gayud niya nga makita kon kinsa gayud si Jesus. Apan mubo si Zaqueo og tungod sa kadaghan sa mga tawo dili siya makakita kang Jesus. Busamidagan siya sa unahan ug misaka sa kahoy nga si kumoro aron makita niya si Jesus, kay didto gayud siya dapit moagi. Pag-abot ni Jesus didto mihangad siya ug miingon, Zaqueo, dali. Kanaog dayon, kay karong adlaw kinahanglan nga adto ako modayon sa imong balay. Busa nagdali-dali ug kanaog si Zaqueo, ug sa dakong kalipay giabi-abi niya si Jesus. Sa dihang nakita sa mga tawo nga midayon si Jesus sa balay ni Zaqueo, nagbagulbol sila nga nagaingon, nga nung diha man gayud siya modayon sa balay niya ng tawo nga makasasala. Didto sa iyang balay mitindog si Zaqueo ug mingon, Ginoo, ihatag ko ngadto sa mga kabus-ang katunga sa akong kabtangan. Ug kon may gilimbungan ako, ibalik ko kanya sa upat ka pilo. Mingon si Jesus kanya, karon naluwas na kining panimulay, tungod kay kaliwat usab siya ni Abraham. Kay ako nga anak sa tawo mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa tanan nga nahisalaag.